Nunod sa pagpangandam sa Walk with Jesus ugma sa kadlawon, gibalhin na ang imahe ni Senyor Santo Niño ngadto sa Guadalupe Parish gikan sa Cebu City Jail. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, alas 5 karong hapon miabot na ang imahin sa Senyor Santo Niño dinhi sa simbahan sa Our Lady of Guadalupe. Gihangop kini sa mga deboto ang pag-abot sa imahin sa Senyor Santo Niño, Bob, diin makauban na ang iyang inahan nga Berhen sa Guadalupe. Adunay mga sinulog dancers nga miabiba sa pag-abot sa imahin. Ang maong imahin sa Senyor Santo Niño, Bob, gikan kini nga mibisita sa Cebu City Jail o giagi sa iyang ang convoy niini sa Lower ug Upper Kalunasan usa kini giagi sa Virama Street and Valley Street dayon balik sa simbahan diin daghang mga deboto ang nag-atang kilid sa simbahan. Sa pagkakaron, Bob, gipahigayon ang Santos nga misa ug sa ubang mga deboto nga aduna sila'y tibuok gabi diri sa Our Lady of Guadalupe Church nga mag-vigil sa balaang bata uban sa iyang inahan nga ang Berhen sa Guadalupe. Samtang alauna karong kadlawon, Bob, usa ka Santos nga misa na usab ang ipahigayon. Usa kini iprosesyon padong sa Fuente Osmeña alas 3 sa kadlawon. Ug gikan sa Fuente Osmeña, Bob, sugda na ang Walk with Jesus padong sa Basilica del Santo Niño. Bob? So much, Chona Carion, sa imong live report.